Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa mga tigpaminawan ug tigbasa sa istoryang kahadlukan. Ako di ay si Elvira, 23 anyos, usa ko ka college student karon ug kining akong i-share sa inyo ha. Ambot og mutuo ba ka amuani o dili. Pero na-experience gini nako kadtong nagpangidaron pa ko og 17 anyos. Sugdan nako dihang nagpang-abuto ang kapistahan sa amoang lungsod. Ug kami sa akong mga igagaw, taga-tuig yun na namo ubuhaton ang muadto mi og peryahan didto sa may plaza. Taga-tuig, maunay pinakalipay nako gyud tungod sa kabibo sa amoa. Kay naa may mga rides, mga variety show, ug labaw sa tanan, ang peryahan nga grabe ka aligre basta moabot na og gabii. Mata gabii, muadto ko kauban akong mga igagaw. Mula ako uban nila, aron makuha-kuhaan pud ang akong kamingaw ug kalaay. Kay nalayo man ko sa ako ang mama ug papa. Unya nakipuyo raman pud ko sa ako ang tiyo ug tiya. Ubanon ko sa akong may agaw nga silang Kuya Rex, Kuya Jason ug ni Ate Marie. Safe ra pud mi kay naa man ako ang mga kuya. Medyo layo-layo pud ang plaza kung magikan sa balay sa akong tiya. Kinahanglan pa mi maglakaw aron makaabot ngadto. Pero naanad naman ko og linakaw pud kay taga bukid baya ko. Maong wala ra po'y problema nako ug maglakaw manggali mi. Lingaw jud kaayo basta makaadto mi og peryahan. Kay makasakay yun ko sa akong paborito nga rides nga mao ang Ferris wheel. Umudula pud ko sa mga paswertihay sama sa pustahanay. Usahay makadaog, usahay sad pildi, pero bawi ra kay lingaw man kaayo pud. Naatoy sa kagabi ni ana nga niadto mi uban sa akong mga igagaw na pud. Ug swerte kaayo ko atong gabi una. Kana ganing ligid-ligid nga bula niadto sa number ang imong gipustahan. Nya makadaog ang imuhang 5 o 100. Natimingan jud ko ato nga ako ang numero nga gisuwayan. Mao to akong number nga parehas sa numero sa ako ang birthday. Bipay kaayo ko ato, kay murag di buenas jud ko atong gabi una. Swertihan pa gyud ko kay sa lain pa nga dula sama sa color game. Nakadaog gihapon ko. Mong ako ang kwarta. Niabot gyud to 800 kapin. Syempre, wala ako musulti sa akong may gagausa nga nakadaog ko kay aron makabalik pa ko sa sunod ugma pang gabi. Nihatag ko nila og tag 50 ug nalipay sila ato. Ug dayon miundang nako kay basin mahurot niya ang ako ang daog. Naglimit ra ko to 100 para og mapildi man gali. Napa ko'y mahabilin nga 500. Naka-decide na lang ko nga ipalit na lang og mango shake o popcorn para di alkansi. Kay para daog na, busog pa gyud ko. Og miabot na ang oras sa amo ang pagpamauli na ato. Ngit-ngit di ang dalan nga amo agian. Kami sa ako mga igagaw, magkuyugay gyud mi kay kinahanglan pa man mi mulabang og sapa. Usapasad, magdungan mi og pauli kay isa ra ka flashlight nga dako ang gamiton ang pahayag sa palibot. Ug usa pa pud ang among gikahadlukan sa sapa ang gidungog na adaw kunoy kapre. Galakaw na mi pauli ato. Dihang nakabantay ko nganong nailain kayo og baho. Nanimahong aso sa tabako. Manigarilyo man tuod ang akong igagaw, pero di man sama sa baho sa tabako gyud. Mihunong ko miingon ko nila kung nakatimahok ba sila sa baho. Mitando sila, pero miingon ang ako ang kuya nga di lang mahadlok kay dili daw na mangunsa. Lahos na lang daw mi og lakaw. O giigna ni Kuya Jason si Kuya Rex nga adto siya sa pinakalikod aron matunga mi ni Ate Marie para safety mi sa paglabang pauli. Nakuyawan ko sa giingon ni Kuya ato kay wala ko kibalo og unsa ang iyang gipasabot. Mipadayon na rami og lakaw ug naabot gyud mi ato sa balay nga gahangos pa tungod sa kakulba. Pero nangutana ko ni Kuya maglingkod na namo sa may sala. Nangutana ko sa iya ha ug unsa ang iyang pasabot katong nagstorya pa mi kaganiha. Miyana na lang siya nako nga matug na lang daw kuno ko. Kaya og ihap ako na isulti
Basin unyag di daw kuno ko makatulog. Maayo ra pud nga wala day pud ko magsukit-sukit ato og pangutana. Kay basin day pud og dili day ko makatugya hinuon. Niinom na lang ko ato og gatas aron mahinanok gid ko sa pagtulog. Tunga-tunga to sa akong pagkatug. Dihang nakatimaho na sad ko og baho na pud. Baho na sad kini sa tabako. Sa akong damgo, nagbangon daw ko sa usa ka dako ang kahoy nga mangga. Nakalitan ko sa akong nakita ug nahibong ko nga naa ko sa manggahan ug nganong asok kaayo ang palibot. Giubaw na ko og sugod ato tungod sa akong nalanghap nga aso ug wala gyud ko masayop sa baho. Baho gyud kini sa tabako. Kadit lang na ako'y nadungog nga katawa nga lanog kaayo ug murag naa gyud siya sa likod sa punuan sa mangga. Dihang pagkadungog na ko sa tingog, miingon kini og kalit nga, ayaw og kahadlok nako, makig-amigor man ko nimo, di man ko mangunsa. Kuman, ning katawa kini og dako kaayo. Aksyon na kog atras pero di na ko malihok ang kuang tiil. Nahadlok na gyud ko ato. Kay paghangad na ako sa ibabaw sa punuan, naa didto ang tawo nga dako kaayo og pamarog. Gasiga ang mga mata niini ug naay giyup-yup nga tabako sa iyang baba. Nakasyagit ko sa akong nakita ug nakamatikod na lang ko nga gikuhit ko ni Ate Marie nga ako igagaw. Gipamata di ay ko niya ug miingon siya nga gidamgo daw kuno ko. Gahangos ko sa akong pangmata ug niingon ko sa akong ate nga lain kayo akong nadamguhan. Maong nibangon na lang ko ato ug miingon si Ate Marie nga mag-ilis na lang daw kuno ang pwesto sa higdaan. Pagkataod-taod, nakatugra pud ko ato pero wala nawala sa akong hunahuna atong senaryo na ay dako nga lalaki nga naa sa ibabaw sa mangga. Pagkabuntag yun ni ana, wa na lang ko maghisgot sa akong damguhan kay basin bunga ra to sa akong gipang-imagine ug kakapoy pud sa amo ang paglaag. Dihang migabi na sad, nihagad na pud ko sa akong magagaw nga mangadto na sad mi sa perihan. Pero si Ate Marie, dili siya makaadto kay niabot ang iyang binuwan nga dalaw. Maong nakaana ko nga kalaay sa lugar ko sa balay. Sayang kayo kung nadag-an gabi di na ko mapusta og balik sa perihan. Maong nananghid na lang ko sa akong tiya na muuban ko sa among silingan. Kay moapas sa daw silang kuya pud ato. Maong nisugot na lang pud silang tiya. Kay bagaton ra man daw ko nila ikagabi ngadto na gali sa perihan. Mao tong nisabay ko sa akong mga silingan ug lipay kaayo ko kay makalaag na sad ko. Pag-adto na nako sa peryahan, bibo na kaayo ug daghan na kaayo mga tao. Miduol ko sa mga usa sa mga duwa sa perya ug kalit lang sa ako ang pagpamusta. Nakabantay ko nga nainitapad na akong lalaki. Taas kini og barug, unya balhibuon pud. Mipaduol siya nako ug nagsigi siya nako og ingon nga pustahan do nako ang color game nga iyang giingon nga color. Pag-una, gaduha-duha pa ko kay basin kabuang rayhang gipanulti ug tagakita nako sa iyang pustahan, makadaog man pud siya. Duda nako basin taga-perihan ra pud ni aron naalay mo duwa nila. Pagdayon niyang pusta, niana siya sa kuha na pula daw ang akong pustahan, makadaog lagi daw kuno ko. Dihang nisulay ko, boom! Daog ako ang 20. Times 2 jud kini. Ni-smile siya nako ug miingon siya nga sakto ang iyang giingon. Maong nituon ako. Mutong sa sunod na pud niyang ingon, pustahan daw kuno gihapon ako ang kolor nga pula. Ihurot daw nako ang ako ang 50. Ning katawa ko, dihang pagdayon ng hagbong sa kolor, ning gawas na pud ang kolor nga pula. Ang ako ang kwarta ato, nahimo na hinuong 150. Hangtod miingon na gid siya na ipusta do lagi nako tanan ug mosalig ko niya. Mitan-aw ko sa duwa ug paggawas gid sa kolor nga pula, ning gawas na pud kini. Ning katawa na pud ko kay lipay jud kaayo ko kay nakadaog na pud ko. Apan pagkuha na nako sa ako ang daog, unya milingi ko sa pwesto kung asa to ang tangason nga lalaki nga nagbarog. Nawala lang kini og kalit. Hibong ko asa na to siya kay ako unta siyang hatagan og balato. Gilingi na ako ang palibot, wala na nako siya hinuon makita. Nahibulong gid kaayo ko ato ug nangutan ako sa akong tapad kung nakakita ba daw sila atong lalaki nga dakuon unya balhibuon.
Pero miingon man ako ang tupad nga wala daw ko lang sila kabantay. Iundang na lang ko og pamusta kay basin mahurot unya akong daog ug padung sad tuting uli namo. Pauli na unta ko ato pero ang ako ang silingan wala na ko kabantay og asa siya atong orasa kay nilingaw pud ko sa pagpamusta. Nihuwat ko sa akong mga kuya apan wala gyud sila makita nako. Mao to nga ako ang nadag-an. Nakadesisyon na lang ko nga mopalit na lang ko og baratuhon nga flashlight para ako na lang usa ang mopauli kay gabi na pud kaayo. Usabay na lang ko sa lain igpadung na kog pauli. Pag human ako palit sa flashlight, nitaligsik to atong orasa ug dali-dali jud kog pauli aron di ko maabtan sa bundak sa uwan. Naguol jud ko kay moagi pa biya jud ko og sapa pasulod pa ingon sa ilahang tiya nako. Sa akong pagpadung na adto, wa gyud malikayi nga nang limbawt ang akong balhibo. Kay naan sa tuong iparamdam nga giingon ni kuya nako. Nagsugod nagpanglimbawt akong balhibo ato ug medyo nabasa na akong buhok tungod sa taligsik. Aksyon na kog labang sa sapa. Dihang nakadungog ko og tingog nga miingon, pagdali kay maabtan ka sa baha. Milingi ko sa akong likod, apan walay tawo atong orasa ug nagdali-dali jud ko kay basin si kinsa to ang nagsunod sa ako. Pagkadungog na pud ako sa tingog balik, istorya na pud kini. Ayaw na sigigling ilingi, lahos na kay maabdan ka sa baha. Ug kalit lang, naay nitukbod na ko sa kasagbutan. Hinungdan hinuuni sa akong pagkatumba. Ug kalit lang, naay ni aguros nga bulog sa tubig sa may sapa. Gauwan di ay sa bukid, maong ni baha og kusog. Milingi ko kung kinsa to nitukbod na ko. Dihang nakita nako ug naaninag sa ako ang flashlight, nakita nako ang katong lalaki nga naa sa piryahan. Pero ang iyang mata, pula kaayo ug naa siya tabako sa iyang baba. Misagit ko, apan walay tingog nga mugawas ako ang baba ug miingon siya, ayaw ka balaka, di man ti kaunsaon. Gipadali gani ti ka aron di ka maabtan sa baha. Gipadaog pag ti ka sa piryahan aron mopauli na ka. Mao na to ang last na kong nadungog na tingog sa iyaha ug murag nawala akong hunahuna na ato. Ibalik na akong panimuot, dihang gikarga na ko nilang kuya pauli padung sa amoa. Naabdan daw ko nila nga naghigda daw ko kilid sa may sapa ug nagsiga ang akong flashlight nga akong gidala-dala. Misulti ko ni kuya nga naay mitukmod na ko ato aron di ko maabtan sa baha. Ug nakakita kog lalaki didto sa peryahan. Siya ang katong lalaki nga mitukbon nako aron dili ko maabdan jud sa baha. Istorya pud si kuya nga akong nakita og nasugatan daw ato. Basin mao kuno daw to ang kapre nga naa sa may sapa. Nang limbawt ang akong balhibo ug basin natipuhan daw ko ato, maong gisundan ko niya. Sukad ato, wala na ko moadto sa peryahan nga ako rang usa. Kay basin unsa niya hinoy mahitabo nako. Tagaagi na ko ato sa may sapa. Muingon ra ko og salamat. Ug ayon ako og sunda kay kaya ra nako ang paglakaw. Ug taga-pista pud. Makahinomdom jud ko sa lalaki nga mitabang sa kuha nga nihatag og pampaswerte sa peryahan. Kay taga-adto pud nako sa peryahan, makadaog man gyud pud ko ug unsa akong ipamusta. Dili tanan siguro nga laing elemento nga makita, dautan kini. Usahay, mutabang pagali. Pero ayaw lang pud ihatag ang tibuok nimo pagsalig. Kay basin o kakibalo, unsa pay kaya nga buhaton nga wala nato nahibaw-an. Ug dire na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa sa akong storya. More stories to come. Ug daghang salamat, Istoryang Kahadlukan, Bisaya Horror Story Channel.